cinnamon bark batok sa Parkinson's disease. Ang sagad nga dili makontrolang paglihok sa nagkalain-laing parte sa kalawasan, ang abilidad sa balatian nga Parkinson's. Kinatawag usab kini nga usa ka disorder nga dili makontrola sa natakbuyan niini ang galihok nga mga muscles sa apektadong kalawasan sa maong balatian. Ang maong balatian, ang anaanay tambal aron maremedyohan ang maong sakit. Ingon man nga base karon sa pagtuon nga ang cinnamon mao'y solusyon sa Parkinson's disease. Sumala pa sa pagtuon sa Rush University Medical Center nga ang cinnamon ang makatabang sa matakbuyan sa maong balatian tungod sa mga nutrient compound o abilidad niining makapaalisto sa utok. Rekomendasyon karon sa mga eksperto sa mga matakbuyan sa maong balatian nga batasanon ang pagtumar sa mga produkto o suplementong adunay sangkap sa cinnamon tungod sa dala niining kaayuhan sa pipila ka mga balatian sa atong kalawasan. Kining bahina hatod kaninyo sa Curamed Herbal Capsule. Curamed Herbal Capsule, laban mo to.